ang gipasalig ni Jesus ngadto sa iyang mga apostoles nga mahimo gyud ang tanan nga ilang pangayoon. Usas akong gipangayo karon nga dili unta muuwan. Pero sukad pa pagprosesyon porting uwan. Pero nalahos yung prosesyon. Gabi nakapamalandong kung ano man tong niaging mga adlaw, Lord, nga nagnobina, way prosesyon, purti mang inita. Nya karon hinoong nagprosesyon na pagsugod lang gani, sugod man dayog buhabo, kusgon ra ba usahay, agas yung atong naong hilamos ta ba. Nangayo biya ko ato. Nya karon ningon sa ko magbaryo pista ra ba meron, Lord. Nya may tagdili mo uwan, ana gabanaw na nun tubig. Gawas. Nya dayon tani dili. Dayon na unsa man gada. Mo na niingon ang Ginoo sa iyang pipila ka tubag na rin ako, niingon siya ang pangayua nga makabuhat ka sa imong misyon sama sa pagprosesyon. Di mo pwede magprosesyon o mabasa. May langgay na uwan nga tubig, unsa nakag-uwan nga bala mo'y irakrak ninyo, andam ba mong magpakamatay para nako? Ana. Di mo pwedeng mangaon o mag-uwan, nga pwede ramang gid mo mag-order og tent, perti mang daghanang tent nga maabangan. Amo na mo abang natag tent karon. Aron nga bisag mag-uwan, kaon gyapon ta. Sa kapuslanan anang kuliktag di nato iabang og tent. Pero wala ba mahurot atong slot? Daghan pa kay slot. Tibuok buwan sa Mayo. Sige tagpalit og slot. Muna, ang gusto des Ginoo nga matuman ang iyang sugo. Dili ang ato mo'y matuman. Kanang pag-ingon niya, pangayo bisan unsa, ang gusto niya nga atong pangayoon, kanang makapahimong tinuod sa atong pagkaanak sa Dios. Kay matud pa ni Kristo, ang amahan pasidunggan pinaagi sa anak. Lingiyay mong tupad ing naanak kas Ginoo. Giba lingi aba. Nga man mo manglingi mga anak mo siyawa. Sama ni San Vicente Ferrer, atong gitawag siya karon sa atong tema, lig-on og sulondon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Ngano man, kay bisan pag nagkakrisis ang iyang kinabuhi, daghang mga kasakit, daghang pagsaway, daghang nga misunderstanding sa iyang pamaagis, pagwali, ni padayon siya. Kay ngano man, ang importante matuman ang gustos amahan, dili ang atong gusto. So kung mangayo tas Ginoo, kinahanglan ang atong pangayoon nga makatuman ta sa iyang kabubuton, dili kay ang atong kabubuton atong ipamugos niya. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Pablo, gisangyaw namo ninyo ang ebanghelyo. Mao kini ang sugo sa Dios kanato. Ingon gani siya, ang mga apostoles nagsangyaw niini. Nya kay nagsangyaw man sila, nagpakita ang Ginoo nga nabanhaw ngadto nila. Ug unsa may konteksto sa ebanghelyo nga ilang gisangyaw, nga si Kristo na tao, nga si Kristo nagmatay, si Kristo gilubong, si Kristo nabanhaw. Nga ang atong kaluwasan na ana. Mausad ni si San Vicente Ferrer. Maubitan na ang kanang iyang tudlo nga nag-ana nga tus babaw, nagtudlo nga tus babaw, tungod kay ang kaluwasan na ana og makasaka na taglangit. Pero unsaon man pagsakag langit, sundo nato ang dalan. Ingos Filipe, kinsa may dalan, Lord? Asa mami mangita anang dalan nga wa man gimikibaw asa kapadong? Ingon dayon si Jesus, ako mao ang dalan. Ang nakakita nako, nakakita na sad sa amahan. Nya, ang nakakita nako, nakakita na sad sa dalan.
Ilain na sang lingi sa imong tupad, ing nakadumdum nakasdalan. Hay man rong daan, padong skumbira. Nakaibaw na mo kinsay nagkumbira karon. Oy, kana mga kusmod og naong ay nalang ginagsunda. Kay wa kinahikay. Kanang mga smiling, mo na sila yung mga naihikay. Bitaw, kinsa man kanus-a man ta makakita sa dalan nga mao si Jesus. Kun mo desisyon na ta nga mobuhat sa iyang mga buhat. Matud pa ni Jesus, ayaw lang ko ninyo tuhui. Tuhui ang akong mga buhat. Ug unsa may gibuhat ni Jesus, una gyud kini gyung pagluwas sa mga makasasala. Kanabang buhat sa kaluwasan. Dili kaluwasan lang sa lawas. Kay usahay kaning atong lawas ug ato ning luwason ang unang pangayoon ani kwarta man gyud. Kwarta. Nya, kay di man na makaluwas ang kwarta. Ang kwarta ba di man na makaluwas? Ang nagsigig nay daghang kwarta mamatay mangyapon. Kung lawas lay atong basihan ba? Daghan ka kwarta, patay gyapon ka. Di ka pugong ang kwarta kung lawas lay basihan. Pero og ang kwarta gamito na nato sa pagluwas og kalag unsa may mahitabo atimana ang mga nanginahanglan, ang mga gigutom, ang mga giuhaw, ang mga masakiton, ang mga waybalay, ang kanang mga sinalikway, ang mga binilanggo atong atimanon. Gamiton ang kwarta. Muna karon si San Vicente Ferrer nakahimo siyag daghang milagro, dili tungod kay daghan siyag kwarta, kung dili gigamit niya ang tanan kwarta o ang iyang mga grasyang nadawat sa Ginoo para gyud kaluwasan. Ikaduha nga kanini ang makakita ta sa Ginoo gawas sa mga buhat sa Ginoo nga makaluwas, kinahanglan magtuon kita sa iyang pulong. Magsige gitagbasa sa iyang pulong. Bisan kining pagsimba, maminaw kita suwali. Dili kay magyangag-yangag lang. Ako bitaw, kanang moanhi dinhi kay magpa-picture nako, dayog ingon sus pader, kada adlaw jud ko mamisa, maminaw nimo pader. Nya moingon dayon ko, buutan na day kay kakaron, ingon din siya, adili sad pader nako, buangon day ka. Maminaw gani kas pulong sa Ginoo, katuna dayon. Praktisa, unsa nang gikas buntag hantod sa gabi, minaw kas atong wali, unya sige lang gyapon kag dumot anang imong silingan. Sige lang yapong kag panglibak. Di lang yapong kamo palit og slot. Pirmi na nato dining mensyonon ang slot. Moingon pa yun, malingaw dyan ko nang imong gigingon pa rin nga slot. May kay kamo insert anang imong slot sa imong wali. Nako niya, na-convince ka. Sabi, ay imong tupad. Yung nakarong adlawa, saman, mapalit kag slot, pista magyaro San Vicente. Dan, mapalit ka. Oh, mangita lang yapog hikay. Sige lang. Muna, paminaw sa pulong sa Ginoo. Kay matod para ba ni Kristo, dili tanan nag-ingon Ginoo, Ginoo, malangit. Kinsa ra may malangit, matod pa niya, kadto ra gyung maminaw og magtuman sa ako mga pulong. Si San Vicente Ferrer kanunay naminaw og nagtuman sa pulong sa Ginoo. Masulbad niya ang daghang mga problema sa iyang katilingban tungod anang iyang pagpaminaw o pagtuman sa sugo sa Ginoo. Niya ang ikatulo nga paagi aron makasubay ta sa dalan nga mao si Kristo. Ang una, buhat ni Kristo, sunod pulong ni Kristo, ikatulo ang kamatayon ni Kristo. Matod pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabuhi sad uban kanako. Hilingay mong tupad na andam na kang ilansang. Nakuno andam na? Okay ra ilansang? Oy, mo reklamo dayon ta. Kana bang pagantos ang Samarian ni Kristo ingon siya, dili naman kinahanglang ilansang ta,
ingon siya, take up your cross and follow me. Just take up your cross. Pasabot, mahigugma unta tang moantos. Ang pag-antos unta ato na untang tan-aon nga maunay sinugdanan og agianan sa tinuod nga paglaom. Ang taong kamaong moantos duna gyoy nindot nga mapaabot in the future. Kining atong simbahan nindot na kayo ni makapa sa atong mga standard nga mga Filipinos, nindot kay tanaw ng ato dinhing lugar ug sa atong standard dinhi sa liluan, murag mahinganghan na ta magtan-aw aning nahitabo sa atong simbahan. Pero daghan kay nag-antos para ani. Pagpalit og slot, pagpahuwam na tog kwarta nga hangtod karon wa pa nato na bayri. Ang nagsigi og tabang nato dinhi. Gani ako lang ning mensyonon ang balay ni Kap Fe o ni Brad Titing sa ilang pamilya, gipaguba nila diha aron lang mapurma ang atong simbahan. Grabing pagantos ning agas ilang luha hastas ilang mga anak. Nya karon wa pa nato na bayri kay wa sad mo mamalit og slot. Antos pero kahibaw jud ko mas dako ang atong pag-antos sa pagsunod sa Ginoo, mas dako sad ang grasya o kalipay nga moabot. Nya kun minus tag pag-antos para sa Ginoo sa iyang mga buhat o sa iyang mga pulong, minus pod ang grasya o kalipay nga atong madawat. Sa mga Team Marcos o Team Duterte karon, 7 naman lang kaadlaw mag-eleksyon naman. Kinsa ka nila ang nagsubay gyud sa dalan nga mao si Kristo? Team Marcos o Team Duterte? Kana bang mubuhat para sa kaluwasan sa atong nasod? Di na lang ta maghisgot og relihiyon. Buhat lang kay matud pa ni Kristo ay na lang kunyog tuhoy. Buhat. Kinsa marong buhat nga makaluwas sa Pilipinas? Kanang tag 20 ang kilo bugas, yes, makaluwas na kun ang tibuok Filipinos makaabil ana. Pero pilion ra di na makaluwas, makatiwas, makagubot pa gid na og makapahimo natong makapangutana ngano man nga diha raman ang 20 sa amo 60 man. Nganong diha raman ang 20 sa amo 40 pa man. Dili di ko Filipino, dili sa di ko kabos. Ana ba? Dili na mao ang buhat ni Kristo. Ang kamatayon ni Kristo para sa tanan, ang pagkaon nga ihatag ni Kristo para sa tanan. Kay ang atong amahan sa tanan, dili lang sa pipila. Mo na inig-ingon na to amahan namo, apil gina tanan. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte or kaha sa nanagan karon nga magpatalinghog yun sa sugo sa paghigugmaay. Kanang magsigig pangaway, ato na silang taktakon. Kanang magsigig higugma, bisan pas ilang kaaway mo higugma, kana mo'y atong butaran kung naaman. Og labaw sa tanan, kinsa Manila ang kusog kay moantos, aron lang gyud mahayahay ang atong mga kaigsuonang Filipinos. Og kinsa Manila ang nagsigilag pahayahay anang dagko kay kwarta, milyon-milyon nga kwarta, ato na silang papahuwayon. Kanang moantos nga dili magkinahanglag kwarta, magsigi ra gyud hatag og kwarta para sa kaayuhan sa tanan. Pasabot, gamiton ang kwartas Pilipinas sa jusnon, sa legal o anaa sa kaangayan, transparent, naay accountability, kana mo'y atong butaran. Pero kanang daghan kay hukos-focus niya ang ilang kaugalingon mo'y i-promote, hunongon tanan na pagsuporta kay di gina makaluwas. Mo na siya. Gilingi ay mong tupad. Ing nana kay napilian. Og nana gani
manindog na ta. Kamong mga asawa, kung balik-balik ko ninyong pangutana inyong bana kung gihigugma mo ba ako niya katulong unsay bation sa bana. Bisag kamo mga asawa, sigihan mo balik-balik og pangutana sa inyong bana day gihigugma gyud ko nimo. Bisag katulo lang sa gonsonon unsay inyong bation. Maglagot kay mairitar ka. Pero si Pedro wa siya mairitar, nasubo, naguol, nganuman kay iya mang nahinumduman nga katulo pod niya gipamakak si Jesus sa panahon nga si Jesus gi kulata nagmaayo, wa naman niya ang kuna katulo hangtod ni tuktugaok ang manok. Mao na nasubo siya kay gipahinumduman siya sa iyang pagpamakak. Ug unsa may gusto ni Jesus ani usa sa iyang mga tumong nga irinyo bag-ohon ni Pedro ang iyang paghigugma ni Jesus. Gilingi ay mong tupad ing nabag-o ng imong gugma, bag-o o daan. Oy, lingi ba? Pangutan-an na yung bag-o na imong gugma. Kaya usahay manggod. Mura bitag ka ng tawgo na ito bitaw sa produkto pa, murag ni-expire na ba? Expired na ang gugma. Wala na siya dating uga. Lifeless. Matod pas in English. Way kinabuhi. Nayusahay, mechanical na lang. Love you pa. Ana. Mao na lang nga. Aris ako, love you, galakaw na nga to. Wala na, kanang mechanical. Naimukis, nigkis, mura lagwa. May pangpari mo kiss sa madre, kay may meaning pa. Usahay, Razad, usahay. Kumusta mang inyong paghigugmaay karon? Napay meaning? Napay kinabuhi? O kung sa may timaan sa gugma nga naay kinabuhi, una, muatiman sa gihigugma sa imong gihigugma. Kasabot mo, ana? Kung nahigugma ka niya ng tawhana, imong atimanon ang iyang gihigugma. Dako kay ng kalipay sa tao nga ang iyang gihigugma, imong gihigugma. Ragod anang nakay uyab karon. Balik sa tas mga batanon, ay nala mo mga tiwasonon, hinumdumi na lang ang inyong kabatanon. Katubang na kay uyab, niya ang imong uyab, magsigigdaig sa imong mga igsuon, magsigigdaig sa imong mamagpapa, mas ma-inlove ka. Pero ang imo ganing uyab, magsigig reklamo sa batasan sa imong mga igsuon o sa imong mga ginikanan, mag-anam sad kag ka, discourage. Labi na gyud musaway pagyud. Mura sa kag maglagot. No. Hindi man mamutingog. Muna nga si Jesus, pag ingon ni Pedro, Lord, kay bao jud kang gihigugma ti ka? Ingon ni Jesus, atimana ang akong mga karnero. Wa siya moingon, atimana ko, alagari ko, atimana ang akong mga karnero. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugmas Ginoo ta sa kamot? Atimana ang atong slat. Mga isa-isa mo muskamot, niya di mo palitong slat. Kay bao ba mo ang atong ano to? Ang atong slat para sa atong pista, napay nahibilin nga 31,526 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200. Kapader, human namang pista. Nganong naapa may 31,526 para unsa pamana. Nahatag na nato ang bugas, napalit na nato ang mga litson. Pero ang litson, 11 pay atong nadawat,
napay upat kay 15 man to. Napay upat nga wa gyud masirado tag 15,000. Nya unsaon man na pader? Gabi pag-announce nako sa mga winners, ang atong mga winners sa chapel, ang premyo atong gidako-dako kay posible man nga last na ninako dinhi. Nya may na lang na magamit nila sa ilang kapilya. So ang first prize 70,000, nya second prize 60,000, ang third prize 50,000, nya ang consolation prizes 30,000 each. Anong umura mamugwa malipay? Di mo malipay, anak. Inga, ang pader malipay mi nga imo man ang ipatiwas og bayad. So kining 31,526 ka slots mo kantidad nig mga 3.1 million mao ni ang atong kuhaan, ana. Mo to akong giingnan sila kung mahali na gani ning slots mo contact mi ninyo para sa pag-claim sa inyong mga prizes. Ana. So, di ninyo paliton, why repair sa chapel? Why improvement sa kasayang sad pader? Porti nilang paningkamot. Ni isa mamos inyong kamot, nagihigugma ninyo si Kristo. Nya kining kapilya, kining atong parokya, mao man ni ang gihigugma pag-ayo ni Kristo ni San Vicente Ferrer, at imana ang akong mga karnero. Na lingiyay mong tupad. Na padayon pa ta ha. Napadayon pa ta. Nya last na lang ni nato nga slot, dili na mo makadungog nako nga mamaligyag slots once mahali ning tanan. Ang atong SBF dag napay 3,000 kapin. Ang atong haligi para ni Mama Mary napasay 400 ka mga slots. Nya kining atong GHDP 31,000 kapin. Og mahali na ning tanan, dili na ko mamaligyag slots kay posible man nga mabalhin ako. Although naatay request nga magpadayon ta diri kay dako pa kay tag bayronon, ambot og ibilin og naay mo puli, ibilin ko na sobra pa na mga 60 million atong bayronon. Ani ba aning ato mga proyekto dinhi, ako nang ibilin sa magsunod, ambot na ba kay mudawat ana, no? Pero mudawat taw di ibilin ang masag ako ng dadon og ibutang kog laing parokya, di ba? Nya kinsa may mahibilin din kusga ibilin ko na ninyo, di ba? Simple rana mo na nga din ako mamaligyag slots og mahurot na ni siya. Nya basin ta sunod na atay buhaton. Pero kung ma-extend, tuloy ang slot. Si Bishop Wilfredo Manlapas, siya nag-celebrate kagahapon. Nindot kayo ang iyang wali. Iyang gi-explain ang pagkapari, ang pagka-miracle worker, o ang sa to'y katulo? Limot man ko. Ang pagkamagwawali di ay ni San Vicente Ferrer. Iya dyan ang gi-explain. Niya iyang gi-apil pagsulti. Ang pagkapari atong suportahan. Ang mga pari atong iampo. Ang mga seminarista atong iampo. Maghimo gyud ta og pamaagi pag-support sa mga panginahanglan sa mga seminarista ug sa mga pari. Siya basig sa sunod madunggan ako niya nga maapil na kunos ako mga slots. Naminaw sa DS Bishop. So, salamat kay ni Bishop nga may kay niyang pagka-explain. 85 anyos na siya. Ni-travel gid siya padong dinhi. Retired na siya nga Bishop since 2016. Yan, kamisa pagid siya nato dinhi tungod sa iyang paghunong og serbisyo. Mao na siya ang
Giingon ni Kristo ni Pedro, Pedro, karong batanon pa ka, ikaray magbuot asa ka mo adto, pero matiguang na ka, lain ay magbakos nimo ug dadon ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Ako di ko gusto aning mag-project. Kapoy. Hasol. Uwaw. Sige, pabagas naong. Nya, yaw-yawan pa ta, libakon pa ta, daoton pa ta. Ano? Nasa social media, ibas pa ko. Sige, pangay kwarta, naong kwarta pariya ka. Hasol ba ya? Pero kay sugo mas Ginoo nga atiman na ang ako mga karnero. Unsa mas inyong tan-aw dinhi sa akong gibuhat, giatiman ta mo o gipabayaan? Mao na. Padayon tag suporta. Mao nang di ta gusto anang kasakit. Pero diri sa atong unang pagbasa, gihulagway gidinhi nga si Kristo gipatay. Ug ang mga tinun-an ni Kristo nga misunod niya, labi na gyud si San Pedro, giingna niya ang mga kadtong mga nagpatay ni Hesus, ang high priests. Giingna niya, sundo namo ang Ginoo, dili ang tao. Bahala nag-inyo ming warningan, gilatos man sila, ay nagin mog sangyaw bahin aning Kristo. Musangyaw gani mo, kahibaw na mog unsa inyong dangatan. O unsa may tubag ni Pedro, with conviction, sundo namo ang Ginoo, dili ang tao. Unsa may tudlo sa tao ron ninyo? Mupalit og slat o mutigom og kwarta? Itudlo sa tao? Tigom, krisis aron, tigom. Pero ang tudlo sa Ginoo, ihatag ang tanan. Hay may inyong sundo na. In relasyon lang anang slat-slat na to. Apil na mo diya mga online. At mag-conflict man ko ni usahay ang sugo sa tao o ang sugo sa Ginoo. Unsa may gisulti ni Pedro? Sundo namo ang Ginoo, dili ang tao. Human siya niingon ni Hesus, gihigugmatika. Wa na gyud mo undang si Pedro pag-ingon, sundo nako si Kristo, dili ang tao. Kaya ang pangutanan ni Kristo, Pedro, gihigugma mo ba ako labaw sa uban? Nilingi asa di mong tupad. Ing nagihigugma ba ko nimo labaw sa Ginoo? Pangutana. Ing gihigugma ko nimo labaw sa Ginoo? Nya moingon gani na siya, dili oy. Labaw yung Ginoo sa akong paghigugma nimo, tamparusa dayon. Wa kay batasan. Nya moingon dayon na ikaigo siyang naong sa imong tamparos, moingon dayon na siya, sundo nako ang Ginoo, dili ikaw. Sana all. Istorya. Pangutan ako no ko, Pader, gihigugma ba nimo si Hesus labaw namo? Of course. Ako gid mong atimanon kay gihigugma nako si Hesus labaw ninyo. Nya ang sugo ni Hesus atimana ang akong mga parokyano sa San Vicente Ferrer territorial og online parishioners. Magpabaga ra gyud kusnaw. Unya, unsa may resulta kun ato ning buhaton? Matud pas ikaduhang pagbasa, gihatagan siyag trono ang iyang ngalan nahimong bantugan tungod kay siya gipatay man dinhis kalibutan. Ang nating karnero nga gipatay takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam ug sa kusog, sa dungog, sa himaya ug sa pagday. Tungod sa iyang pagpatay, mauday ni premyo mga igsoon, langit di ay, mauday si San Pedro tuan nas langit. Ang mga santos tuan nas langit, si San Vicente humas pagantos tuan nas langit. Dili day dinhis kalibutan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw o Ginoo, kay imo akong giluwas. O unsa may kaluwasan ihatag sa Ginoo nato, kana gyong gikan sa kamatayon, mabanhaw kita.
atong hisgotag gamay ang politika. Sa Team Marcos o Team Duterte, mao man na roy lig-on kaing mga teams kuno. Hain Manilay nagsunod gyud sa sugo os Ginoo nga atimana ang mga Filipinos. Atimana ang akong katawhan sa Pilipinas. Marcos o Duterte? Ay lamog tubag. Kaning ako kuan lang ni pagpahigmata ba kay usahay malimot kinsay atong butaran. Kani nindot kining basihanan. Kanang kamaong muatiman, kana bang mabati nato nga kining maong leader aning maong team, Team Marcos o Team Duterte, kinsa man sa imong kasing-kasing o sa imong pamalandong nga nag-atiman gyud sa mga Filipinos, labi na gyud sa labing ubos, sa mga kabus, sa mga sinalikway o gibiyaan, labi na nang naa sa squatter, naa sa sidewalk. Wa na'y mga trabaho karon, mga estudyante nga wa na'y ikagasto, kay wa na say budget. Bisan gani ang kuan kuno galisod nas budget ang sana TISDA. Naamo na libre nga mga eskwela's TISDA, galisod na kuno karon. Ambot lang, i-fact check lang na ninyo. Kay nadunggan na nako sa usa ka TISDA kaning sa nga supporter ba na siya eskwelahan na para sa TISDA. Lingo-lingo siya ingon siya lisod pa dir, lisod yung budget. Ana. Luya no? Nya kinsa man ron aning Marcos o Duterte ang makaatiman gyud nga andam magantos nga magsigig ingon sundo nako ang pagtulunan sa Ginoo kaysa pagtulunan sa tao. Ug unsa may pagtulunan sa Ginoo, atiman na ang imong isig ka tao. Kana man gyud pinakatimunan kay matud pa ni Kristo, whatever you do to your brethren, you do it to me. Bakakon ka kung magsigi kang ingon, I love you Lord, but you hate your fellow men. Kay unsaon man kuno nato paghigugma sa Dios nga dili makita kung imong gikontrahan ang tao nga maimong makita. Kanang tawhana, image and likeness of God. Muna din ata mamutar anang mga politicians nga ang giatiman ang ilang kaugalingon. Di na makita man na nato, maka-analyze man ta. Pero di sa kumutuo nga ang akong nakitaan, mao sa imong nakitaan. Tumana ang imong nakitaan, tumanon sa nako ang ako. Unya, mulabas man na, magkapari-pariha man na. Kinsay mo daog, mo'y atong dawaton nga gipili sa Ginoo. Senador, hangtod sa nang katapusan ron? Konsihal sa lungsod o sa syudad. Ang ato na lang iampo nga ang kumilik mutarong yung ihap dili unta makasod kanang naanda na kay natong tikas panahos eleksyon dagdag bawas. Karon anay pipilang gifailan sa kumilik tungod kay nanikas na sad tungod anang gitawag og vote buying. Daghan man ang ekspresyon sa vote buying. Nanay pipila nga gipangkihan na ba to or gipang tagaan na og warning sa kumilik. Ang sunod na sad ani kana na sang dagdag bawas labi na gyud kay machine ang gamiton, dali ra kay makasud ang mga hackers. Naot unta nga kining gisuggest nila karon epektibo na nga dili gyud i-connect sa internet before, during and after canvassing didto sa presinto, before voting, during voting and after canvassing, pag-ihap dito sa presinto, di gyud i-connect sa internet ang kada machine, ang counting machine. Hinaot pa unta. Kay aron kuno dili masudlan og manipulation sa hacker ang maong resulta. Kay kung masudlan, ang gisud nga baluta dito or mga votes, ang iphon sa machine, ang kadto ng kuan sa hacker, gikontrol sa hacker. Inigawas sa resulta, dili equal sa tua sa sod sa machine.
kay gimanipulate naman sa hacker. Muna kung dili i-connect, di sad ka manipulate ang hacker. Simple kayo, masabtan kay nato. Og ang mga BEI nga ato rasang mga igsuon nga mga Katoliko kasagaran maoy concern niini. So mga BEI nga mga Katoliko maningkamo ta sa pagtuma ni ana. Balaod naman na aron sa kaning procedural rule sa election. Number 9 man siguro na sa ilang kaning procedural rule. Muratog number 9 akong nadunggan. Tanawa lang niya og sakto ba. Nya ato nang iyampo. Manindog na ta og atong ipadayag ang atong pagtuo. Sa atong unang pagbasa, dunay encounter si Pedro og si Juan. Naka-encounter sila sa Ginoo. Nya ang resulta, nalipay kay sila. Dinhi sa ato sang ebanghelyo, naka-encounter sad sila sama nila ni Felipe, Andres o practically tanan nga mga apostoles. Naka-encounter sad sila sa Ginoo, nalipay kaayo sila. Una hastang mga tao perting lipaya, himuo na gud nilang leader si Jesus. Ambot senador baka ilang pilio na to, congressman baka o mayor o gobernador baka, basta gusto nilang himuong leader si Jesus. Pero dunay kalainan ang duha ka encounters sa Ginoo. Ang dinhi sa atong unang pagbasa, gidakop sila, gipriso o gilatigo. Diri sa atong ebanghelyo, nakasinati sila nga ang pan nga 5 ka buok o ang isda gip-multiply ni Kristo o nakabusog, nakatagbaw og 5,000 ka mga tao, more or less, og nakapuno pag yung 12 ka bukag ang salin. Milagro ang ilang tawag ato. Kining unang pagbasa, unsa may tawag ninyo ani? Milagro sa ni? Unsa man ni? Among-among. Ana. Pero pulos ni sila encounter sa Ginoo. Kung kamoy papilion, hay may ganahan ninyo nga encounter sa Ginoo, kanang milagro, miraculous encounter, or kaning daog-daog. Hay may inyo. So, nangamatay na mo diya. Ikasiyam naman girong adlaw sa atong nobinaryo. Unsa may inyong nakatunan gid ba sa siyam ka adlaw nga sige tagpamalandong niya ang ato rabang tema kay San Vicente Ferrer, lig-on og sulondon nga kauban sa mga magpapanaw sa paglaom. Kaning encounters Ginoo mao man ni makahatag na tug paglaom. Pero dunay duha ka klase sa encounters Ginoo. Sa unang pagbasa, giamong-amongan sila, nakasinati sila inhustisya o physical pain, gilatos. Nya diri sa atong ebanghelyo, milagro ang gipakita sa Ginoo. Nakuan gyud na nidaghan ang pagkaon, nasubrahan pa og 12 ka kanini ang bukag. Hay may ganahan ninyo ani kanang milagro o kining kasakit. Mga yawanon mo. Basta milagro gani inyong pilion, atong pilion, peligro tang mayawaan. Mao na ang gusto ni Jesus dili ang milagro. Mao bitang ang mga tao sa dihang kuhaon na unta siya aron nga mahimong leader kay makamilagro man day siya, nisibat si Jesus. Kaya nga naman dili na mao ang atong gikinahanglan kanang milagro. Muna kung 60 ang kilos bugas niya na ay makapahimong 20, ganahan ka ng mahimong leader.
Ganahan ka? O kisa ko tayo dili ganahan, pero sa atong sitwasyon karon sa Pilipinas, ug mahimong ang bugas nga nindot o klase, mahimong 20 ang kilo, murag milagro. Murag milagro. Nyag dunay politisyan nga maghimo ana, nagmilagro na siya. Ayaw nagpilia. Kaya nga naman, ang milagro, panagsara kay na mahitabo. Dili na permanente. Unsa may permanente sa atong kinabuhi? Ang kasakit. Ang kasakit. Kamong mga asawa, sa inyong encounter des inyong bana, unsa man gyud galabi, kalipay o kasakit? Ay mo pamakak diya. Kay kung ako sang pangutan-on ning mga bana, maupod na ilang tubag. Kasakit. Oh, maingon ang mga bana. Atong kuan, magpasalamat deta no kay atong gahapon 57 kaparisan ang atong gikasal sa mass wedding. Pakpak lang, pakpak. Ako silang gipa primero, ako silang kanang inig kuan ba kanang ginonitize kamot. Akong giingon, kamo mga bana, kupting tuong kamot yung asawa niya, ang inyong wang kamot igakos sa hawak. Mura nagpanagana. Naku, ipiit ka nang wak na ihangin. Una pa ni ana ba? Mura lag nihikap lagamay ba? Nako, kana untang, di ba? Ako, nakauyab ang kusuna. O muhikap ko sa akong uyab. Piit, kinadritso. Kay, nindot kay na. Pero karon, sus, luag kay hinikapan. May kamo mga asawa, sigihan pa magpiit o gako sa inyong bana. Oh, pugson no na kayo. Na. Kay di man ko gusto kasakit. Niya ako na san silang gipaingon pag-ana sa singsing. Nako, mga bana, gaksag hugot inyong asawa. Na, why hapit ni gakos eh. Ako pag yung gibalik-balik. Niya pag human sa hatag sa aras, na ingong asawa akong dawaton, ako dahil giingnan, mga asawa, hagki inyong bana, naglingi-lingi po, kaya murag mauwaw ba? Mauwaw na ko, mauna ni ron. Kaya nga naman, doon na naman god sila yung mga discontentments nga nahipos ba? Mo nang usahay, murag magpanagana na kaglabing-labing anang tao nga murag bitag nangandoy na ka nga nusa man ni matay ni buang dakon. Daghan kay ubos ba? Pero kana daing kasakit mga igsuon, mao gid nay the best occasion nga maka-encounter ta Ginoo. Mo na si San Vicente Ferrer, daghan kay ni siya kasakit nga naagian. Ug iya nang sungasong hangtod siya namatay. Ug tungod ni anang iyang kalig-on batok sa mga kasakit, daghang mga tao nga dunay mga kasakit muhupay ug masulbad tungod ni San Vicente Ferrer. Ang mga apostoles daghan sa kay kasakit nga agian, mo na tungod sa ilang kasakit nga giantos, makahatag sila kahupayan ngadtos mga taong dunay mga kasakit. Si Jesus mao'y labaw kaayo og si Mama Mary, porting daghanang kasakit yun hangtod sa paglansang sa cross. Mo na hangtod karon, the best yun nga healer sa atong kasakit, si Jesus og si Maria. Mo nang doon tayo gitawag Alliance of Two Hearts. Mo na inindot kayo. Kanisad si Saint Atanasio, gitawag mo ni natog one of the fathers of the church. Buutan kay ni siya, nindot kay ni siyang muwali, may kay ni siyang mupasabot, matinabangon pa kaayo, pero unsay nahitabo sa iyang pagwali sa pulong sa Ginoo, gisakit pud ni siyang maayo tungod kay ang mga leaders atong panahona doon na may gitawag og heretical belief. Kana bang murag dili kayo Kristiyano nga belief ba? Kanang Arianism nya ni hari man atong panahona. Unsa man ang Arianism? Filosofi na siya nga gi-embrace atong Arios nga usamting ito kapari nga niingon nga si Jesus dili tinuod nga Ginoo. Tao ra si Jesus, dili Ginoo.
dili divine. Nya kita kay moingon man ta si Jesus tinuod nga tao og tinuod nga unsa na atong gisulti? Unsa na nga tuog na mamo diya? Tinuod nga Dios og tinuod nga tuo mo ana. Gilinga imong tupad. Ing na motuo ka nga si Jesus tinuod nga Dios, nya tinuod sad nga tao. Why, utrosan mo na naglibog. Kana lang ganing moingon ko, ganang mag-counseling ba? Nya, maghilak-hilak na akong counselan, kay sakit ko no kayo nako. Tanaw lang ni Jesus, sunda si Jesus. Moingon dayon, may man to siya pader, kay Ginoo man to. Nako di, oy, tao to si Jesus. O, dili to tao si Jesus, oy, Ginoo to. Kada bang iseparate nimo ang pagkatao o ang pagka-Diyos ni Jesus. Mao na ang Arianism. It's either ingno nila si Jesus nga tinuod nga Dios pero dili tao, or ingno nila nga si Jesus taong matuod pero dili sa Dios nga matuod. Ingin ana ang ilang belief. Pero kita atong gi joined og si Saint Athanasius tungod ana na exile siya kalima man tingali nga gipriso siya. Mura siya si former President Duterte baka nang ipadala ngadto sa prisohon, exile man toron si kuan or gipriso gyud, dili lang gani exile, priso gyud. Mamaora mo na ano bang kwaon kas imong lugar, butang ka dito sa laing lugar para di nakakatingog, para di naka magtingog-tingog ana. Sa Team Marcos o Team Duterte karon hay may kusog mo antos aron isangyaw ang kaayuhan sa Pilipinas. Team Marcos o Team Duterte? Kinsa Manila ang mudawat o kasakit o kinsa man sa nila ang kusog ayong magmilagro? Magmilagro ba? Kana bang mukalitlag kadato? Mga milagroso kayo. Kinsa man? Team Duterte o Team Marcos? Kanang kusog kayong mumilagro ato na ng taktakon. Pero kanang kusog mo antos, unya dad-o nila ang atong nasod sa pag-antos aron makabot ang katingosbawan ato ng butaran. Kana bang maghatag bitaw nato og giya sama ni San Vicente Ferrer nga ang paglaom nga tinud-anay naas pag-antos dili sa pagpahayahay. Nga kanang kwarta dili na maoy solusyon sa atong problema. Unsa may solusyon? Ang panaghiusa. Sama ni Jesus niingon si Felipe, papahawaan ning mga tao. Asa man tag ipakaon ani? Unsa may giingon ni Jesus? Palingkura. Palingkura sila. Maghiusa ta. Unsa may naa ninyo diha? Ingon sila 5 ka pan, 2 ka isda. Ingon si Jesus, sige, ato ng sawan, manglingkod ta, maghiusa ta. Unsa maroy na as Pilipinas, utang. Pila may utang karos Pilipinas? 16.6 trillion pesos. Ana. Nya, unsa may atong ipakaon sa mga Filipinos? Muingon gid unta ng mga leaders, manglingkod ta, maghiusa ta, maghinatagay ta, mag-inantusay ta, dili kay magsigig pasalig anang naang kwarta nga instant, mutambong lang mo meeting, tambong mo rally, di adayoy ayuda, di na maoy magic man na. Di man ganahan si Jesus ana, nya kita rabano, immature kay tas tanan. Ako lang yun ang isulti ha, mo claim ko ani, kay maupagid ni ron ang timpla nato sa mga butantil, majority gyud sa mga voters kay tungod manggod sa taon kay mga pobre kay ta mangita gyud hatagan, di gyud mo butar og di hatagan. Nya ang atong tan-aw bitaw sa politician or leader kana gyung manghatag bisan dinhi simbahan. Dinhi moingon ka simba mo sa manimba. Pero mo simba mo tagaan mo bugas basta lagi abot nga to ground nalista ko dia. Ay dili oy ngadto simba ay listas ako. Ana.
Amo nang wa gina nato buhata dinhi. Di ba? Bisag gamay imong ihatag, bisag 100 pesos, lungguba na, murag gitag mga ulmigas, murag tag mga langaw. Pero ingna, limpyuhin ang tukaran sa imong silingan, limpyuhin ang iyang kanal. Yung na, unsa man ko dire, unsa man na siya, siniswerte. Di ba? Muna ang ato mga youth, gahapon, ang ilang gibuhat, clean up drive sa atong prosesyonan. Karon magprosesyon man tarong kuan, karong human karong hapon, human sa alas 5 misa, atong tan-awon ang ilang agi. Mga youth na nato, mga PYCC o mga SK, nanguan sila dito ng limpyo. Nya ilas ang gidikoritan. Hago ba? Buwad sa init. Hana. Muna kining mga politicians karon, dool naman lang eleksyon, no? Napo naman lang kaadlaw. Di na ta mobutar ani mga politicians nga makapabungkag bitas atong relasyon, kanang makapahiusa. Kana bang kamao ba anang gitawag bag bayanihan spirit? Di ba kuan kay na nato, proud kay taana, elementary pa ko nanay picture dito sa among classroom, kana bitang magyayong anang balay. Namo ana sa una picture, no? Ana kay bayanihan kuno ang mga Pilipinos kuno bayanihan. Sige kuno be. Ingna imong tupad lingi ako no. Ingna sige kag palit og slot. Ingna. Sige kag palit og slot. Mao man ni ang atong version sa bayanihan kining slot. Ang ako ning i-report ninyo ha. Kay mo ni atong bayanihan nya, thanks be to God kay nga to mga Cebuano speaking people nga tuaros mga gawas nasod outside sa atong parokya nakigbayanihan nato dinhi, mao nang daghan kay tag nahimong mga proyekto nakigbayanihan kagamay ra ning atong simbahan. Niari diri ako mga classmates, mo'y na nagmisa gahapon sa Father Jojo, mo'y di Aquino, mo'y nagmisa. Mao ginay ilang comment, di man mi katuo Father nga ingon ani ni ang kuan purmas inyong parokya. Ma-amazed ba tungod na sa atong bayanihan. Pero karon bisag nagbayanihan ta, dako pagitag slot palitonon para sa atong pista. So ako lang ning i-single out ang atong pista kay mao ni atong kinahanglan, ugma na ba untang deadline ani, pero mura magdi gyud ni mahurot. Ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, 37,164 na ang atong halin, na apay 32,836 nga wap amahalin tag 100 pesos per slot. Na ani 12 slot challenge nga tag 1,200, na nasa tay 1,146. Nganong ako maning isigig sulti kay magbayanihan ka tawe, pamalit mong slot hangtod ugma, hangtod inig ka nganing Domingo. Nya kung di gini mahurot, lahuson ni nato hangtod sa matapos o kanus ang mahurot kay nanggamit man taron og funds sa budget nato sa kuan pista atong gamitan sa tukatong ubang nga pundo sa atong parokya nga dili unta para sa pista. Muratag nang huwamba atong giana ato sa to siyang ulian. Mo nang sige lang gitag palit og slot, kamong makigbayanihan, makigdamay sa mas mga apostoles. Sige lang gitag apod-apod, ginagmay-gagmay, gipikas ang pan, gipikas ang isda. Mao ni ang Eucharistia, mao ni ang atong bahin-bahin sa lawas ni Hesus. Salamat kayo. Pakpakan nato ato mga slaughters. Salamat kay tanan. Nya nalipay pod ko kay gahapon nang hatag tag 8 kalitson atong gitagaan to katong para sa mass wedding. Oh, naka-secured gyud ta. Niabot nang naman tay 15 ka slots para sa litson, tag 15,000. Ang ato na sang nahalin 8 na kalitson, nya napay 7 para na sa nakarong pista. Napamodihay 15,000, i-donate in town dire kay ipalit na nato glitson, 7 ka litson. Ana.
Giling niya imong tupad. Ing naasa ka na, slot or litson. Inaasa may ma-afford ni mo ana. Niya karon sad alas 10 mao ang atong Pontifical Mass with Archbishop Jose Espalma. Naasad tay igsuon dinhi nga mao gyud ga kuan ga paluyo aron matukod ning atong simbahan o kining lambo ni atong community hangtod karon nag-birthday karon ato sang iampo si Brad Boy Mantuhak. Atong pakpakan si Brad Boy. Happy birthday Brad Boy. Sila mo'y sponsor aning atong, ako lang gining specify, di man tatik specify og sponsor, pero siya mo sponsor iyang pamilya aning atong misa with Archbishop Jose Espalma. Nya isip iyang celebration ang tanan nga motambong kuno dad-o niya ngadto sa paniudto. Ang tanan nga motambong pero maglakaw lagi ana padong adto padong Woodlands ato man dito. Ana diya ba na dako diya nga kuan sa may Woodlands na dako nga hall diya. Nya nganong iyam nang gibuhat sa iyang kalipay nga nakaabot siya 64 og nilambo ang atong community dinhi. Pero kay bawo ba mo kasakit nga naagian ni Brad Boy og sa iyang pamilya? Kay bawo mo? Di na lang na nato hisgutan. Grabe ang kasakit nga ilang giagian sa pag-alagad aning parokyaha. Pero kay ni padayon man nakasinati siya karog kalipay og ang iyang pamilya nga di gid niya ma-explain. Mao nang ang iya ra gyud i-share ko ning akong grasya sa akong birthday. Ako sa dinhi nasakitan sad mo kay bawo mo sa akong kasakit dinhi. Hangtod karon daghan oy pero wa sa jud ko moundang mo nang ni kasinati sa tarog kalipay mo nang musige la jud ko ingon kasakit pa more. Kay ang kasakit lagi maunay nindot nga okasyon aron ta makasinati sa Ginoo. Kamusad naasad ninyo yung nasakitan sa inyong pag-alaga dinhi. Hasta mong namalit og mga slots, naasad mo'y kasakit. Pero padayon tagpalit, padayon taghiusa. Matud pa ni Kristo, kitay mo pakaon, bisag hapit wa natay pagkaon. Kitay mo palit og slot, bisag hapit wa natay kwarta. Matud pas usa nato kabayar, hangtod karon pader, pobre lang gyapon kaayo mi. Pero ang akong gibati sa una, bugat kaayo ang among kakabos. Pero karon nga magsigi kog palit labing minus usa ka slot kada buwan. Ang among kakabos gaan kaayo ug daghan kay kog kalipay nga nasinati karon. Di na kabayran og sapi di ba? Ngana. Sige, nindog na ta.